Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygo ng Diyos nining kapunon, anian usab kita nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Og niini nga hapon aton usab nga padayonon ang ato nga pagtuon sa pulong sa atong labaw nga makagagahom, nga mao'y magkahatag kanato og paggiya labaw na sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi nini nga kalibutana. Og mao kini ang ato nga pasalamatan gayud sa ato nga Ginoong Dios, tungod kay gitagaan kita niya ni ining luna nga kita magkahimo nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Usa ka tulumanon nga maghatag kanato sa pagpakita sa mga gusto sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong, unsa ang atong mga angay buhaton isip iyang mga kaanakan, ug bisan pa ni adtong wala makaila kaniya o wala baka makaangkon pa kaniya, mao kini ang panahon nga kamo makasabot. Kinahanglan gayud nato ang pag-ila kaniya o pagdawat kaniya isip atong manluluwas, ato nga manunubos, ato nga Dios. O ato nga paminahon karon ang lain na usab nga bahin sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, ug kini bahin sa mga practical nga mga experiences diha sa atong mga kinabuhi bisan pa sa kasimbahanan. Ug ilabi na kini usa ka pagtudlo para sa mga Kristohanon gayod. Diin anaa gipakita dinhi unsa ang angay nga pagabuhaton sa mga Kristohanon sa panahon nga adunay mga kaso, mga panagbingkil, mga panag-away, mga pausahay ana ay mga pagpangluod o na ay mga diferensya sa mga panghuna-huna o sa mga suggestions o sa mga unsa pagka nga mga lain nga mga gusto nga himuon diya sa mga kasimbahanan, sa mga grupo diin tungod ni ana adunay ginagmay o dinagko bakaha nga diferensya sa ilang pamaagi ug mao'y makaingon nga adunay mga ibutang nato panagbingkil. Og tungod ni ana unsa man ang response sa mga Kristohanon, unsa man ang dapat buhaton. Haniya sa pulong sa Ginoo nagahatag kanato sa klaro nga pag-guide sa Ginoo unsa gyud ang ato nga pagahimuon. Og karon nga hapon ato nga pagatukion ang mga kaso o ang mga panagbingkil sa mga Kristohanon diya sa simbahan. Ug magsugod kita sa pagbasa ni ining gihatag ni Apostol Pablo sa unang Korinto 6:1 ngadto sa 11 ug atong mahibaw-an dinhi unsa ang pamaagi nga likayan nato ang pagdala sa maong mga kaso o panagbingkil didto sa mga secular nga mga
hukmanan o sa mga judges o sa mga korte. Unsa man ang dapat natong unang buhaton o gisulti dinhi ni Apostol Pablo unang Korinto 6 unong ngadto sa 11 mingon siya, nangahas ba ang sibisan kinsa kaninyo nga adunay butang nga batok sa lain sa pag-adto sa balaod atubangan sa mga dili matarong o dili atubangan sa mga balaan? Wala ba kamo nahibalo nga ang mga balaan muhukom sa kalibutan ug kon ang kalibutan paghukman pinaagi kaninyo, kamo ba dili takos sa paghukom sa pinakagagmay nga mga butang? Wala ba kamo nahibalo nga kita muhukom man sa mga anghel unsa kalabi pa sa mga butang nga may labot ni ining kinabuhia? Nan kon kamo adunay mga paghukom sa mga butang nga may labot ni ining kinabuhia, ibutang sila sa paghukom kinsa giisip nga pinakaubos diha sa iglesia. Ako nagsulti sa inyong kaulawan, kini ba mao nga walay usa ka maalamon nga tawo diha kaninyo? Walay bisan usa nga makahimo sa paghukom tali sa inyong mga igsuon? Apan ang igsuon nagaadto sa balaod uban sa igsuon og nga atubangan sa mga dili magtotoo, busa karon adunay nanghingapin nga sayop diha kaninyo tungod kay kamo nangadto sa balaod ang usa batok sa usa. Ngano nga kamo dili hinuon mo dawat og sayop? Ngano nga kamo dili hinuon mo tugot sa inyong mga kaugalingon nga matikasan? Dili kamo naghimo og sayop og nanikas og kana inyong mga igsuon. Wala ba kamo nahibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw pagpanglimbong. Walay mga tigbuhat og daotang pakikilawas ni mga tigsimba og Dios ni mga mananapaw ni mga bayot ni mga tigpahimulos sa ilang kaugalingon uban sa mga lalaki, ni mga kawatan, ni mga maibugon, ni mga palahubog, ni mga bugal-bugalon, ni mga mangingilkil nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Og ingon ni ana kaniadto ang pipila kaninyo, apan kamo nahugasan na, apan kamo nabalaan na, apan kamo gipakamatarong na diha sa ngalan ni Ginoong Hesus og pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, salamat o Dios ni ini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo diin kami makatuon usab sa imo nga balaan nga pulong. Ikaw gayod among gisaligan nga aniya nagauban kanamo ug nagaampo kami nga ikaw magpanalangin ni ini nga programa. Diin Ginoo pinaagi ni ini nga tulumanon daghan ang makahibalo gayud sa imo nga pulong. Ikaw ang magadala Ginoo sa mga katawhan nga mao'y maminaw dinhi. Ikaw mao'y maghatag kanilag kadasig nga moduol sa mga radyo nila o bisan pa mo maminaw, mo tan-aw diha sa ilang mga YouTube aron ilang masabtan Ginoo unsa gayod ang katuyuan nimo sa mga Kristohanon, ilabi na bahin sa mga kaso ug panagbingkil diha sa simbahan. O kana Ginoo among nakit-an daghan na kaayo sa mga kasimbahanan. Hinaot nga dili kini mao'y makaingon sa dugang pa nga pagkabungkag o pagka walay panaghinigugmaay o paghawa o pagkawala o pagkaluya sa daghan nga mga magtotoo. Nagampo kami nga kini masulbad pinaagi sa imo nga pulong o kami Ginoo magapatuo sa imo gayod nga gusto o sa imong gipasulat. O nagampo kami nga kami maminaw karon o ana ang kasing-kasing anda mosunod sa imo nga kabubuton. Kinitanan Ginoo among ginaampo, among ginahangyo di kanimo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. O ganiyan usab kita ni ining ato nga tulumanon o nga nagapasalamat kita sa ato nga Dios diin kita makahimo na usab ni ini ang ato nga mga personnel din sa DXMU FM. Ato gid nga pasalamatan tungod kay sila maugyod ang naningkamot nga masibya kini mapadala dito sa hanginan kamo diha ka naminaw karon nakadungog ni ini pinaagi sa kahago o paghimo sa ilang mabluhaton ni ining atong mga personnel din sa DXMU FM. O nagpasalamat usab kita sa ato nga station manager o sa ato usab nga presidente din sa CMU si President Ibalye diin anaa naghatag gihapon siya kanato og usa ka panahon luna diin kita makapaminaw ni ining pulong sa Dios nga maoy pinakaimportante gayod
mas labaw pa sa mga scientificong mga findings sa mga eksperto nato sa sciences and agriculture and technology, ni kining usa ka balita pulong pagtulunan nga makahatag ka nato dili lamang kalig-on kadasig kalipay ni kalibutana kundi usa ka kinabuhi nga mulungtad hangtod sa kahangturan. O kini pinaagi lamang diha kang Ginoong Kristo diin kung ang usa ka tawo nakaangko na kaniya, nagahinulsol na siya sa iyang mga kasalanan ug nagasalig lamang sa bugtong gihimo ni Ginoong Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, din iyang gipakamatyan ang atong tanang mga kasalanan, diin naa na kita sa usa ka estado sa pagkalimpyo, gihugasan o gilimpyuhan, gipasaylo o gisaaran sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. So mao ka nang ato nga padayonon sa pagtuki karon ug samtang niya pa kita niya kalibutan na daghan pang atong maagian. Dili perfecto ang ato nga kinabuhi tungod kay ana pa kita nining usa ka lugar nga makasasala, mangitngit, daghan ang mga kagubot, daghan ang mga kalibog, daghan ang mga tao nga magasamok-samok ug mao kanay hinungdan nga bisan ang mga Kristohanon anaagya po yung mga eksperyensya sa ilang kinabuhi sa mga problema, sa mga panagbingkil ug mao kanang ato nga tan-awon karon. Nagpasalamat kita nga ang Dios naghatag kanato niini nga panahon sa pagtuki niini nga ato nga pulong. O kini nga pulong sa Dios mao gyud ang ato nga pagatan-awon kanunay. Walay lain nga basihan nato sa ato nga mga idesisyon sa ato nga kinabuhi, pinaagi lamang sa unsay gusto niya o mao kining atong pagatan-awon dinhi. So karon ato nga sugdan kini pinaagi sa usa ka alawiton. Naon na kitay usa ka alawiton dinhi nga ato nga paminawon sa dili pa kita mopadayon aron makahinumdom kita sa mga kinaiya sa mga tao labi na sa atong kaugalingon unsa magid kita og kini nagpahinumdom kanato unsa kita kadali madala sa kaaway. Come thou fount, usa ka pag-ampo di ng Dios gihangyo nga magauban sa tao kay ang tao dali ra gyud madala, dali ra mailad, dali ra makuha sa mga kaaway. O mao kini ang gisgutan ni ining alawiton. Come thou fount. Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, come for songs of loudest grace. Teach me some melodious sonnet, sung by flaming tongues above. Praise the mount I'm fixed upon it, mount of thy redeeming love. Here I raise my Ebenezer, hither by thy help I'm come, and I hope by thy good pleasure safely to arrive at home. Jesus sought me when a stranger, wandering from the fold of God. He to rescue me from danger interposed his precious blood. Oh, to grace how great a debtor daily I'm constrained to be. Let thy goodness like a fetter bind my wandering heart to thee. Prone to wander, Lord, I feel it, prone to leave the God I love. Here's my heart, oh, take and seal it for thy courts above. Ang pulong sa Dios. Now, ato nga una tan-awon nga diha sa simbahan, although naa ang mga Kristohanon natigom o naa gihiusa
sa pagsimba, sa paghinigugmaay, sa pagtinabangay, sa tanan nga buluhaton alang sa Dios. Dili gid nato na mailimod nga naa gihapon sa mga katawhan ang ila nga kinaiya sa pagkamakasasala. Bisan tuod kita na bag-o diha ni Kristo tungod kay iya na kitang gitagaan og pagkalimpyo gipa og naa na sa ato nagapuyo ang balang espiritu ana gihapon kanang kinaiya nato sa pagpakasala. Ginabira gihapon kita sa atong kaugalingong unodnon nga mga gusto, ginakuha gihapon kita sa atong mga garbo, na gihapon sa atong kasing-kasing ug unahuna ang mga palabilabihon nga mga panghuna-una nga gusto nga kita lang gihapon ang musikat o kita ang inila, kita ang mas maayo, kita ang pagatagaan o pagtagad kanunay. Ug tungod ni ana kay tanan mang tawo maoy gusto ni ana gyud ang panagbingkil. Gyud ang mga diferensya sa mga pamaagi og tungod ni ana ang pagkagubot o ang pagka na division sa maong klase sa grupo o asosasyon o bisan diha na sa simbahan. Ug ato na makit-an sa gisulti ni Apostol Pablo dinhi sa unang Korinto 1. Gani mao kini basihanan nato sa unang Korinto 6. Ngano nga naa sila ni ining mga pagkaso, pagdala ngadto sa gobyerno o sa mga katawhan, sa mga walay pagtuo kung unta diha ra gidala sa taliwala sa mga balaan sa mga Kristohanon apan ginadala dito sa korte, gihusay sa walay pagtuo, gihusay sa mga walay Ginoo, gihusay sa mga walay kaalam diha sa unsa ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na nga ang resulta ana gyapon ang kagubot kay ang husga sa ato, mihukom kanato dili man Kristohanon, dili man iya kaalam sa Dios. O ngano nga nahitabo kini tungod kay ana ang kagubot nining simbahan sa mga Korinto. O sa simbahan sa Korinto ana ang gisulti ni Pablo dinhi maayo kayo ang iyang storya diha sa 1 ngadto sa 9 nga nag-describe unsa kini nga simbahan, iyang simbahan sa Dios. Apan dinhi sa 10 nagasugod si Pablo sa pagsulti nga ana ay problema sa inyong mga simbahan. O kana nga simbahan nga inyong sudlan o naa kamo diha na kining dako nga problema, umingon siya dinhi akong basahon din sa unang Korinto 1:10. Karon ako naghangyo kaninyo maigsoon pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga kamong tanan magsulti sa maura nga butang o nga walay mahimong pagkabahin-bahin diha kaninyo. Tanawa na bahin-bahin apan nga kamo sa hingpit magkahiusa diha sa maura nga panghuna-huna og sa maura nga paghukom kay kini gikapahayag na nga ri kanako mahitungod kaninyo akong mga igsoon pinaagi kanila nga mga iya sa panimalay ni Chloe nga adunay mga panaglalis diha kaninyo. Nay panaglalis. O kining pulo nga panaglalis sa original nga lingwahe sa Greek o sa kini pulo nga naay rivalry, na ay mga panghuna-huna sa mga tao, dapat ako ang sikat, dapat kami ang una, dapat kami ang inila, dapat kami ang gipalabon, dapat kami ang maghimong leader. Na kanang idea sa rivalry. Ug mao kanang naay kagubot, naay kasamok, naay pagbahin-bahin, naay pagkapikas-pikas sa simbahan, ang uban mihawa, ang uban mibalhin, ang uban naghimog lain tungod sa contentions. Mao kinang pulong dinhi. Tungod sa rivalry, tungod sa pride, tungod sa garbo sa tao, tungod sa iyang gusto nga siya mahimong inila, gusto siya nga mo'y sikat, gusto siya mo'y pinakauna, gusto siya paminahon, gusto siya mo'y tumanon, gusto siya nga tanan niyang gusto mo'y matuman. O tungod niya na ang uban usab nga gusto pod sa ilang kaugalingon nga magusto nga mo'y mahimo, mo'y mahitabo, naa dayon ang panagbingkil, na ang panagsumpaki o anaa dayon ang mga panaglalis. Ug mao kan hinungdan nga tungod ni ining mga panag-away diha naa ang kagubot og instead nga ila kini nga sulbaron diha sa ilang kaugalingon nga simbahan, din magatawag sila sa ilang mga leaders o sa mga mature nga mga Kristohanon para masulbad kini, ila hinuon kining gidala didto sa secular, didto sa
sa mga huwes diha sa panggobernuhan, diin kini nga mga huwes mo himo sila sa ilang paghukom base usab sa ilang mga ginatun-an diha sa ilang eskwelahan, base sa ilang mga eksperyensya, bahin sa unsa ang ilang nahibaw-an apan dili sibo sa kabubut-on sa Dios, kay sila mismo mga tao man nga walay Ginoo, walay Dios, wala sila makaila kung unsa ang kabubut-on sa Ginoo. Ang kaalam sa Dios wala diha kanila. Busa mao kini ang resulta. Ug mao kining ginabadlong ni Pablo kanila. Kung adunay mga kasog panagbingkil diha sa inyong mga simbahan, huna-hunaan nga diha una ninyo sulbaron sa inyo nga tugkaran, ayaw ninyo kanig isulti o idalha didto sa mga tao nga wala kaila sa Dios, o mao kini hinungdan nga tagaan kamog paghukom sibo sa kalibutan, paghukom sibo sa unsay kagustuhan sa kaaway sa Dios, nga makasamot sa pagbungkag o makasamot sa paghimo o mga kagubot diha sa simbahan. Muna nga giklaro dinhi ni Apostol Pablo dinhi sa nabilin nga bahin ni ining unang Korinto, ayaw ninyo og himua kining mga panagbingkil, kining mga panaglalis, kining inyong pagkabahin-bahin nga maoy makaguba sa simbahan o makalimtan ninyo ang inyo gyud nga una nga tuyo nga mao ang pagsangyaw sa cross, mao ang pagsangyaw sa maayo nga balita, mao ang pagsangyaw kang Ginoong Hesukristo. Ug mao kini ang pamaagi gayud sa kaaway ni Satanas. Ug dapat nato ni nga sabton mo ni ang pinakauna nga atong tugkaron nga kini nga mga panag-away, panaglalis o unsa mga panagbingkil diha nga mahitabo diha sa simbahan kana gitanom, kana gipasulod, kana gihimo, gidesign sa kaaway ni Satanas. Kay mao kana ang iyang gusto nga naay away diha sa simbahan, ug tungod ni ana makalimtan na ang pinakaimportante o pinaka-focus diha nga mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. O kung wala na kanang pag-share, wala nang evangelism, wala na ang tract distribution, wala na mag-sulting ato sa uban tungod lagi kay wala na gana, tungod kay nanay panag-away, dili na muuban sa mga Bible studies, dili na muuban sa mga evangelism, dili na muuban sa unsa pay mga buluhaton, tungod kay anaa ka na siya nga tao nya, tungod ni ana nga tao nga mao na ako'y panagbingkil, mao na hinungdan nga dili na hinuon mo simba gani ng uban, og tungod ni ana maoy hinungdan nga daghan nga mga buluhaton sa simbahan na sakripisyo nawala. O kinsa may pildi, dili ang atong gikasukan, dili ang mga tao nga atong gidumtan, dili ang mga tao nga naatay mga panagbingkil, kundi kita nga mga Kristohanon o labi na ang katuyuan sa simbahan nga mao ang pagdala sa mayong balita ngadto sa mga katawan. Ug tungod ni ini, daghan ang mga tao nga nakawatan sa ilang oportunidad o pribilehiyo nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Dili sila makadungog ni ini, dili sila makakuha diini, di sila makadawat sa maayong balita kay ang tigdala wala na diha, kay tuwa nagpanaglalis, panag-away, pangitag pamaagi nga usa mapildi, pangitag pamaagi nga siya mudaog. Ug mao na gikabisihan sa matag tao ang pagpangitag bikil, ang pagpangitag away, ang pagpangita o mga sayop sa uban, o wala na paghuna-huna nga diin sila magsunod sa unsay kagustuhan sa Ginoo, magpangita sa unsay plano sa Ginoo sa ilang kinabuhi, o dili na magahimo sa buluhaton nga gitaha sa Ginoo diha kanila. Mao kana ang resulta, o kining resulta usa ka dako kaayo nga tulubagon nato nga mga Kristohanon. Kay kini dili lang makadala kanato nga mawad-an kita og testimonya ngadto sa uban, kun dili mao ni makadala sa daghang mga kalag ngadto sa impyerno og kalaglagan og sa linaw nga kalayo. Daghan ang madala didto, daghan ang moadto didto, daghan ang maka-eksperyensya ni ining torment, kalisdanan didto sa mao nga lugar tungod kay walay nagdala sa pulong sa Ginoo dito kanila, walay nagdala sa ila sa maayo nga balita, kay ang mga katawhan sa Ginoo imbis nga na ang ilang kabisi sa mga butang nga magadala og mga kalag sa tiilan sa Dios, ana kabisig pangitag bikil sa ilang isig kaigsoon. O mao ka na hinungdan.
Umo na resulta kung ang atong patumanan, ang atong mga kasing-kasing nga makasasala, ang atong mga panghuna-huna nga makasasala, o atong adtuon kanang mga tao nga makasasala. Kanang mga tao nga wala makahibalo gani unsa ang pulong sa Dios ug muhuwis ug muhukom sila sa pamaagi iya sa kalibutan. Og tungod kay ang ila nga ginabuhat kalibutanon, ang resulta kalibutanon, anaa mo samot kagubot diha sa simbahan, kay ang simbahan dili man unta kalibutanon, usa man ka espirituhanon nga entity, usa ka espirituhanon nga grupo. Mga kaanakan sa Dios apan tungod sa mao nga mga kagubot, anaa nawala ang iya nga kahayag. Nahimong kangitngit. Umaw ka na ang ato nga likayan. Busa mo nang gi-warning dinhi ni Pablo. Wala gani siya magaingon nga mas labaw pa magani ko ani, iyang gipaklaro dinhi kinsa man ko. Kinsa man na si Pedro nga inyong sundon, kinsa man na si Apolos nga inyong sundon nga maumay inyong tumanon nga dili man siya maoy nagahatag kanato sa iya nga kinabuhi. Wala man magpakamatay si Pablo, wala magpakamatay si Pedro alang kaninyo. Si Ginoong Jesucristo lamang busa siya ang atong pagasundon. Mao nga atong basahon ang iyang pulong ug unsa gayud ang gusto niya sa atong kinabuhi. Mao na ang gusto ipakita dinhi ni Apostol Pablo. Busa mga igsuon ko diha sa kanginan, kamo nga nagapaminaw karon, labi na sa mga Kristohanon. Kamo nga mga Kristohanon diha nga naminaw karon, mao ni ang una nato nga akseptahon. Anaa gyud kining mga pagkabahin-bahin ug mga kagubot ug mga kalisdanan tungod kay kining nga mga katawhan diha sa simbahan, ang uban ani anaa gyapon ang garbo ug naapoy misulod sa simbahan nga dili iya mga Kristohanon, dili sila mga magtutuo, nagkagibutang sila diha sa kaaway para maghimo og gubot. Ug mao kini ang ato nga tan-awon. Ug kung makibaw-an nato nga naa kini unsa man dayon ang atong pagabuhaton, niining mga panagbingkil, niining mga kaso, niining mga panag-away, niining mga panaglalis. Nawato ning tan-awon karong sunod, human maminaw kita niining usa ka lawiton nga nagaingon trust or trusting Jesus. Na atong pagsalig kang Ginoong Jesucristo, dili sa atong kaugalingon. Na atong pagsalig kang Ginoong Jesucristo, dili sa panggobyernohan. Na ang atong pagsalig kang Ginoong Jesucristo, dili sa tao. Mao kanang ato nga tan-awon. Trusting Jesus. Simply trusting every day, trusting through a stormy way, even when my
ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga tulumanon o ato nga gipangutana kaganina. Unsa man dayon atong buhaton? No, dili man nato mailimod nga naa gihapon sa kinaiya sa mga katawhan kining pagkamakasasala, kining pagkagarbuso, kining pagkahakog, kining gusto nga mailhan sa tanan, kunang gusto nga siya gyud matuman sa tanang mga desisyon, sa tanang mga plano, siya ang paminawon, siya ang tumanon, siya ang sundon. Na naapod diha sa simbahan nga mao po ni kinaiya. So pag abot ani nga silang duha gusto maghimo sa ilang kaugalingon, magbangga gini sila og naa dayon ang kagubot. Og sa ilang pagbangga aduna dayon mga tao diha pod sa ilang palibot nga mulaban sa isa, ang usapon mulaban sa isa og mao kanay hinungdan nga mudako kini nga mga kaso, mga panagbingkil nga maoy maabtan na hinuon sa umuabot na hinuon dito sa husgado sa panggobernuhan, sa korte diha sa mga tao nga walay pagtuo sa mga lugar nga magadesisyon pinaagi sa kabubuton sa tao dili sa Ginoo. So unsa ang gibuntang dinhi ni Ginoong Jesucristo? O do na kitay usa ka biblikanhon nga solusyon nga iyang gihatag kanato na aton makitaan sa Mateo 18:15 ngadto 17 mingon ang pulong sa Dios miingon dinhi kanato. Dugang pa kon ang imong igsuon makalapas bato kanimo. Adtoa og suginli siya sa iyang sayop, tali kanimo og kaniya lamang, kon siya maminaw kanimo, ikaw midaog sa imong igsuon. So naagid ang pag-approach. Apan kon siya dili maminaw kanimo nan pagdala uban kanimo sa usa o duha pa aron diha sa baba sa duha o tulo ka mga saksi ang matag pulong mapalig-on. So na diha nga kinahanglan nga tan-awon sa insakto, imbestigaron o tan-awon nga unsa gyud ang kamatuoran, magdala ikaw og mga igsuon diha nga mao ang witness sa imong pagsulti ka sa imong igsuon bahin sa iyang sayop aron kini makoreksyonan. O kung siya magdumili sa pagpaminaw, kung dili pa gyud, kung siya magdumili sa pagpaminaw kanila, isugilon kini ngadto sa iglesia. O diha pa dayon isulti dito sa simbahan. Dili nimo i-announce una og mo ni dako kay nga problema. Apan kun siya magdumili sa pagpaminaw sa iglesia, itugot nga siya nganha kanimo sama sa usa ka pagano nga tawo o usa ka maniningil o buhis. Now, unsa man ang gihatag dinhi ni Ginoong Jesucristo isip mga procedure o dapat natong paghimuon isip mga Kristohanon. Now, diha sa simbahan ato na nang establish kaganina na ng mga panagbingkil na ng mga kaso. Apan sa dili pa kini modako, sa diha pa gamay pa kini naaagyod ang pagdala sa usa ngadto ni ining tawo nga nakahimo sa pagkagubot o naghimo sa mga problema nga sisultian sa mao nga sitwasyon. Dili lang didto isulti sa uban ug mao ning pinakadakong problema labi na diha sa simbahan kay ang tawo nga nakit-an nga nakahimog sayop mao ang pinakatapusan nga makahibalo nga siya di ay nakahimo sa maong sayop nga usahay gani wa niya tuyua kato wa niya una nga kato makahimo og padamag o pagkapandol sa usa unya gisulti na tayo sa palibot tanan nga mo niyang gibuhat mao ni siya nga klase sa tao gidugang-dugangan na pagpasa na pagidugang nga lain hangtod midako pagkadungog na dayon atong usa nga maoy pinaka source o maoy pinakauna nga nakit-an ni ining butang nga makurat dayon siya og syempre tungod kay daghan ng gidugang, daghan ng mga pakapin, daghan ng mga dili insakto, masuko siya. Og sa pagkasuko nini iyang adtuon kining tawo nga maoy hinungdan niini og mosamot na usab ang dako nga kagubot. Masugnuran ang mga kalayo, mosiga kini og daghan ang mapiktuhan. So dinhi mingon ang pulong sa Ginoo samtang sayo pa, samtang maupay pagsugod sa mga problema adtuon. Ingon dinhi dugang pa kung ang imong igsoon makalapas batok kanimo. Makalapas batok kanimo. No wala pay lain nga na himuan niya sa mao nga paglapas, wala pay lain nga nahimuan niya sa mao nga sayop, wala pay lain nga nasad-an niya imo nang pagaadtuon kanimo. O sa dihang ikaw moadto kaniya lamang, wala na ilain, dili na ka magtabi-tabi pa, dili na nimo isugilon pa, kamurang duha, kay kamong duha ang naay concern, dili ninyo i-announce dito sa
tibok simbahan dito sa mga kasilinganan dito pa sa laing probinsya wan pa laing nasod, especially karon nga nakakitay social media nga sa dali ra kayo isulat diha, i-text diha, unya pagkahuman nakahibalo na ang ubang mga kaigsuunan, mga amigo tuwas Amerika, ikaw mismo nga naa nakaingon o maoy gisgutan, wa gani kay balo nga naa ng mga butanga. So mao ka na unahon sa pag-approach o sa imong pag-adto, ipakita dito ang iyang sayop, tali kanimo kaniya, o siya kung maminaw, kay mag-o pa man, permiro pa man, wala pa man, o modako kini. Kamura mang duha na kay balo. O na ang usak ka kinaiya espirituhanon nga pamaagi diin ana ang gugma, anang pagampo, ana ang pagsinabtanay, ana ang pagtinabangay nga kining mga butanga dili mo dako aron dili mahimo nga kagubot sa simbahan ug mao'y hinungdan nga naay mga problema nga makahingingon sa kaguba sa sitwasyon o bisan pa sa estado sa simbahan o sa testimony sa mga Kristohanon nga mao'y hinungdan na usab nga mawala ang focus sa mao nga simbahan o mao'y samputanan dayon ang pagkawala nay pagdala sa mayong balita ngadto sa uban. So dinhi giklaro ni Ginoong Jesucristo una imong adtuon. Apan kung dili siya maminaw, unsa man dayon imong himuon? Now, karon ingon siya apan kun siya dili maminaw kanimo nan pagdala uban kanimo sa usa o duha pa. Asiguroon nimo kung ikaw magadala imong kuhaon ka ng mga ligdong o mga mature nga mga Christian, ayaw pagdala dito og mga dili Kristohanon, ayaw pagdala og mga dili pa mature sa pagtuo kay napay tendency nga magahimo sila sa mga butang nga dili sibo sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan imong dalhon dito ang mga mature nga mga Kristohanon sa imong simbahan, hangyoon nimo patabang nga masulbad kini between sa inyong duha kini nga problema aron dili kini mohimo nga mo kayanap, dili nini mahimong maka-apekta sa tanan nga mga katawhan diya sa simbahan. Kamurang duha nangayo mo tabang sa usa o duha ka mature nga Christian, istoryahan ninyo usob na ang espiritu sa pagtinabangay, sa pagsinabtanay, sa paghinigugmaay, o sa panagiusa, o sa pagpinasayloay. Mao ka na ang naaunta nga gugma sa matag Kristohanon. Mao na ang gisulti dinhi sa pulong sa Ginoo. Kitang mga tao naa nang kalisod no, lisod din nato himuon tungod kay na ang atong pagdumot, ang atong kasuko, ang atong kaligot-got. Apan ang gisulti sa pulong sa Ginoo ato silang adtuon patabang ta sa mga mature nga Kristohanon. So kung masulbad na siya diha na kutob, ayaw nagipanabi. Ayaw nag-isulti pa sa lain, ayaw nag-ipang broadcast dito sa tibuok ni mong simbahan, mao ni naitabo namo kay mao nay makasamot sa kagubot. So diha maundang na, matapos na, wala na dayon, no? Dili na napagahinumduman, dili na napagabalikon, dili na napagasultian pa. Apan, kung dili gyud gihapon siya, nan imo ka ng pagadalhon dito sa simbahan. Unsa may gipasabot dinhi sa verse 17, ug kung siya magdumili sa pagpaminaw kanila, isugilon kini ngadto sa iglesia. Unsa man ni pagsugilon sa iglesia? Now dili kini imong isugilon sa iglesia nga imong tabi-tabi diha sa tanan nga mga miyembro sa simbahan nga mao ni nahitabo, mao ni siya, mao ni ang gihimo, mao ni ang istorya, mao ni ang problema, kun dili didto sa imong pastor. Dito sa imong pastor, dito sa mga elders, sa mga deacons, diha sa mga leaders sa simbahan, dito nimo isulti kay sila nga mga mature nga mga leaders maoy mo tabang kanimo. Siguro sa dinhi sa verse 16 nga na kay gitawag nga usa duha, kung imo nang gitawag diha imong elder o imong deacon o imong pastor, pwede gihapon ka na. Apan sa diha nga misumbong ikaw, nahibalo na ang pastor nga mao ni ang problema, maistoryahan ka na sa ila sa inyo nga meeting o sa mga leaders nga maoy mag-meet, ila ka nang mahisgutan o pag-ampuan sa simbahan, pagtagaan o panahon nga kini ma-settle unta, masulbad, dili nga ipang istorya o ipadala sa uban pa nga mga igsuon diha nga mao ni iyang sayop, mao ni iyang problema, naunta ang pagsettle sa mao nga tao diha sa simbahan. Ipatawag siya sa board of elders or board of deacons diha sa inyo nga mga simbahan. Ipatawag siya. Ang simbahan na karon involved.
Dili lang ang pastor, dili lang ang elder, dili ang deacon, kundi ang tibok simbahan girepresentaan sa mga leaders. Now, kung maminaw siya, adhara pod kutob. Ayaw nag-ipangsulti dito sa pulpito, ayaw nag-ipangsulti bisan asa, ayaw naghimua pa nga makadungog ang tibuok kalibutan, ay humana o mauna ang pagsulbad unta. Apan kung dili gyapon siya maminaw, kay gahi gyapon siya ulo, naggusto gyapon siya moingon nga siya mo insakto, siya maoy dapat tumanon na gyapon ang pagagahi sa iyang ulo. Unya karon ang magdeterminar na dili na ikaw. Dili ikaw maghukom. Ang maghukom ni ana ang inyong pastor, ang inyong board of elders, board of deacons, kamo diha sa session, kamo diha sa inyong mga leaders, sa mga officers sa church, mao na karon ang maghisgot niini o mao maghatag sa usa ka desisyon diin karon ingon dinhi sa pulong sa Ginoo siya ihimuon nga usama sa usa ka pagano sa dili Kristohanon o baka usa ka maniningil sa buhis ug buhis, meaning usa siya ka makasasala, meaning dili na siya diha membro sa simbahan, imo siyang i-excommunicate. So kining excommunication dili ni imo, sa leaders kini sa simbahan, sila ang mag-excommunicate. Ang excommunication dili kana nga pagpahawa sa iya aron dili na siya makaana sa simbahan, nagyapon ang pag-welcome sa iya, ng pag-desire nga siya makakat-on apan dili na siya makapartake sa mga sakramento sa mao nga simbahan, sa mga ordinansa tungod kay nakahimo siya ana nga sala. Apan na ang pag-reach out, dili kini siya biyaan, dili kini siya pasagdan, kun dili na ang pag-atiman kaniya hangtod nga siya makasabot pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mo ning ipasabot dinhi. Dili kini pag-excommunicate nga walaon na gyud siya unya dili na pagatagdon. Ang gipasabot ni ini nga siya wala man dihay pagtuo, sama sa atong pag-reach out sa mga walay pagtuo at sama sa atong pag-reach out sa mga makasasala, mao na ni atong buhaton kaniya. Na balik ta sa gospel, balik ta sa pagpasabot sa iya unsa ang kagustuhan sa Ginoo sa iyang kinabuhi aron siya moila maghinulsol sa iyang makasalanan ug modawat kang Ginoong Hesukristo. So mao kana ang pagabuhaton. Dayon kung naa pa gyud mo samot na hinuon og kalabad siya, mahimo nin og kasamok, mahimo na hinuon og mga problema, unsa man dayon ang sunod nato nga buhaton. Mao kini ang gisulti ni Pablo sa atong gibasa kaganina og mao kining atong pagtan-awon karong sunod sa human nining atong katapusan nga alawiton karon, all things work out for good. So mao ni atong paghinumduman nga bisan tuod adunay mga problema, all things work out for good. All things work out for good, we know, such is God's great design. He orders all
Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon ato nga tan-awon kining gibasa nato kaganina dinhi sa unang Korinto 6 ug dinhi giingon ni Pablo giklaro niya sa panahon nga kini nga tawo dili gyud magpatuo bisan pa sa iglesia ayaw hunahunaan nga ikaw magadala kaniya ngadto sa secular nga mga korte diha sa panggobyernuhan kundili imo gihapong tinguhaon nga kini masettle pinaagi sa pagtawag o pagampo o bisan pa sa pagtinguha nga masulbad kining problema between sa matag Kristohanon. So mo nang iyong ingon dinhi nangahas ba ang isa ang si bisan kinsa kaninyo nga adunay butang nga batok sa lain sa pag-adto sa balaod at tubangan sa mga dili matarong. Kaya ang purpose dinhi nga nung gisulti kini ni Apostol Pablo kay aron dili pagadalhon didto sa mga walay kaalam sa pulong sa Dios ang pagsulbad sa mga espirituhanon nga butang. Kay ang espirituhanon nga butang masulbad pinaagin sa espirituhanon nga kaalam. Dili kini masulbad sa mga kalibutanon nga kaalam. Ang kalibutanon nga kaalam mabawra kaayo nga makatugkad ni ini mga espirituhanon nga butang. Busa gikinahanglan dili kini pagapaabton didto sa mga secular nga o sa korte o panggobyernuhan nga mapaghukom kun dili diha ra kutob sa simbahan maga-organize o magahimo og ad hoc committee baka ang usa ka pastor o mga leaders sa pagtan-aw ni ini pagsulbad ni ini pagampo ni ini pagtinguha nga mahiusa balik kining mga nagabingkil nagaaway kung adunay mga kaso diha. So mo nang tinguhaon umao kini ang ato nga makita dinhi nga gipasabot ni Apostol Pablo kay ngano man mawala ang witness ang testimonya sa simbahan kamo diha mga katawhan both naga-claim nga mga Kristohanon both naga-claim nga mga anak sa Dios both naga-claim nga naa na dunay kaalam diha sa pulong sa Dios unya pagkahuman didto mo magkita sa korte diin ang maghukom sa inyo wa gani kahibalo kinsa ninyong Dios unsa inyong pamaagi ug unsa kining problema nga naa between sa inyo. So mao na nga gikinahanglan nga didto ra gyud apan adunay panahon nga kita moduol gihapon sa mga korte moduol gihapon diha sa husgahan sa panggobyernuhan o ato ka na makit-an diha sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Diin ang iya nga ginakabingkil dinhi dili mga Kristohanon kon dili mga tao nga gawas diha sa pagtuo. O ang mga kaso dinhi batok kini bahin kini sa mga butang diha sa kalibutan diin siya gipasamanginlan o siya giakusahan falsely o ang nag-akusar niya dili mga magtutuo mo na nga ana ay iyang paghukom nga siya moadto kang Caesar maghangyo didto nga siya maoy mosulbad ning problema maoy mohatag og desisyon nining tanan nga nahimong kagubot diha sa Jerusalem tungod kay ang iyang mga kontra o mga tao nga gusto mo daot kaniya dili mga Kristohanon. So niya nang panahon ni anang dapita na ay liberty, na ay kagawasan ang usa ka Kristohanon sa pagdala ni ini nganha sa usa ka secular nga korte kay ang imo nga naga-oppose kanimo, na kontra kanimo, naga-daot kanimo dili man mga Kristohanon. Apan natong hinumduman nga between sa mga Christians mao kini ang gipasabot ni between sa mga Christians kay mao nay gisulti dinhi ni Pablo sa ikaduhang sa verse 2 ingon siya wala ba kamo nahibalo nga ang mga balaan mohukom sa kalibutan kita ang mohukom sa kalibutan hukman pagani nato ang mga anghel ug kun kita mohukom sa kalibutan ug sa mga anghel tungod sa kaalam sa Dios nga gihatag kanato nan ngano man nga magpahukom man kita sa mga tawo nga wa gani kaila sa Ginoo mao na ang dakong sayop mao na ang dakong kagubot atong gipalabaw ang kaalam sa kalibutan nga maoy mohatag sa desisyon sa mga problema diha sa espirituhanon nga butang nga wa gani sila kabalo nganong nahitabo kini mga espirituhanon nga butang daghan ang mga nahitabo diha sa simbahan dili ma-explain diha sa korte tungod kay di nila makit-an ang gitawag natog cosmic nga powers ang gahom diha sa kahanginan nga maoy nag-away nga ang
ang kaaway, ang Satanas gusto molupig sa unsay ginahimo sa Dios apan wala siya mahimo, mauni ang tinugdan, mauni ang sinugdanan, mauni ang source sa tanan nga mga kagubot. Apan dili kini makitaan sa mga tao di sa husgado. Dili sila makahibalo bahin niini, dili sila makasabot bahin niini. Busa dili nato dalhon kini didto. Dili kini nato pahuwisan nila kay wa sila makasabot niini. Mo bitaw nga ginatan-aw nato unsa gid ang dapat. Ug dili kini usa ka pagpamaagi nga naa dayon ang pagsangyaw, pagsaba-saba, pagpanulti, pagtabi-tabi sa unsay problema. Atong nahibaw-an kaganina ang pinakauna gayon nga gisulti ni Ginoong Hesukristo na ara na kamong duha. Mao man ay sinugdahan di man na magsugod og sa pipila ka libo, pipila ka gatos, pila ka tao diha. Una na between sa duha lang ka tao. O kung nag-istoryahay pa ni sila, nagsinabtanay pa ni sila, nag-ampuay pa ni sila, masulbad raon ta na diha. Apan tungod kay wa sila magkita sila, wa sila mag-istorya, mo na nga naa ang kasamo. Mangitag mo istorya sa uban, kaning usang nga istoryahan, mang-istorya nga to sa uban, na nang gidugang, mo na nga ang tao pod nga makadungog, nga dito sa pikas pod ang iyang pabor, naapod ang iyang kasuko, mo nang musamot o kadaghan ang mga tao nga naay panagbingkil. Ug tungod niini sa pagkadako ang tibok simbahan magkagubot. Tungod kay wa tuman ang pamaagi ni Ginoong Hesukristo. So una diha between kaninyo og dili gani mo patuo magdala ikaw og usa duha ka mature ka mga Kristohanon para pagsulbad niini magistorya mo pampuan kini na ang pagtinguha nga mahiusa na ang pinasayloay ng gugma ng kasing-kasing sa pagsabot sa mga kasaypanan tungod kay kita tanan mga makasasala ana ang pagtinguha ang kini masulbad. Og sa dihang dili gihapon nadalhon kini sa iglesia simbahan diin aduna diha ang pastor mahimo nang involve ang uban nga mga members sa inyo nga mga leaders o na ang tibok simbahan makahibalo niini para sa pagtabang sa pagampo dili nga aron mo pabor sa usa ang usa mo pabor sa usa o mahimo na hinung dako nga kagubot na ang inampuay. O kung dili pagani mao ni nga i-consider na gid kining nagapabadlong o ang mo desisyon ani dili ang tawo nga mao gikontra kun dili ang pastor mismo o ang mga board of elders or board of deacons nga maoy mag-decide nga kini siya i-excommunicate. So sa excommunication atong nasabtan nga dili kini nga pasagdan biyaan kun dili na ang pag-reach out sama sa usa ka tawo nga wala pa gyud makadungog sa maayo nga balita. Mao ni ang gipasabot niini. O sa dihang naa na masulbad kini anang panaghiusa. Og dili manggani ana mauna ka na ang panahon diin ang mga Kristohanon palayo na kaniya kung dili gid siya magahimo niini dili gid siya mo patuo niini dili gid siya mo dawat ni Ginoong Hesukristo isip iyang personal nga maluluwas kay na mosamot siya kagahi mosamot siya palayo mo ka na ang panahon nga ato na lang siyang iampo dili nato na padakuon pa nga dalhon didto sa iskina didto sa korte nga maoy hinungdan sa dako na inon nga kagubot sa tibok simbahan. So mao gani na sa atong pamilya di ba? Nag-asawa, magistoryahan man dili man yung paghuman diha nag-away mo ipanabi nimo silingan hantod na tibuok na baryo na kay-balo nyang imo ganing banaw imong asawa wa gani kay-balo sa mga problema. Dili man na ingana. Sultian kamong duha sa una mag-istorya aron masulbad ka na. O mausab ka na sa atong nga simbahan mo ni gitudlo ni Ginoong Hesukristo bo sa ato na nga paminawon og ato nga pagatuhuan og atong pagatumanon. So sa mga kaso og mga panagbingkil, ayaw ninyo kana diretso dala dito sa korte nga kamo nga mga Kristohano na pagahuisan sa mga walay pagtuo. Solbara sa inyong kaugalingon. Gitagaan mo kaalam sa Ginoo. Gitagaan mo kasing-kasing mahigugma mo pasaylo. Kamo gipasaylo, kita gipasaylo, kita gigugma sa Dios nganong dili kita makamao mo pasaylo mahigugma ngadto sa uban. O mao kanang atong pagatun-an karon nga ato nga kana i-apply sa atong mga kinabuhi aron way daghang kasamok o kagubot diha sa atong mga kasimbahanan. Magaampo kita. Amahan na mo nga langit no nagapasalamat kami ni ining hapon nga kami paminaw na usab sa imong pulong o nagapasalamat sa imong pagtudlo hinaot ang imong pulong Ginoo maoy maghatag ka namo sa klarong pag-apply ni ini sa among kinabuhi nga dili kami magagamit sa kaalam sa kalibutan sa pagsulbad sa mga problema sa simbahan kundi ang imo nga espirituhanon nga kaalam pinaagi sa imong mga kanakan labi na sa mga leaders nga imong gihatag kanamo.
Kaampo kami nga kini Ginoo maoy basihanan namo aron walay daghang kagubot kasamok sa amo nga pamilya, sa amo nga simbahan, sa amo nga sosyedad o sa amo nga tibuok nga nasod nga maoy mapiktuhan ining tanan ug labi na Ginoo ang testimonya sa among mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. O Ginoo, salamat nini nga kahaponon tabangi kami padayon nini nga programa aron Ginoo masangyaw paghihapon namo matudlo ang imo nga pulong nga mao'y makahatag Ginoo og kaalam unsay angay buhaton namo diha sa panahon sa among pagpuyo ni kalibutan na aron ikaw among madaig ug matagaan sa pagpasidungog. Kining tanan Ginoo among giampo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen.